Naparot nga kandidato pagka-vice mayor sa lungsod sa Tuburan ni atong nagkalabayang pinilay, usa sa mga nasikop sa bypass operation sa City Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Force ni atong Miyerkules. Si Luan Merondina sa report. Usa si Alex Habuhab Montesillo sa 12 ka mga individual nga naaktuhan sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force nga nagpat session sa gitumbok nga drug den sa barangay Sambag 1 niadtong Miyerkules sa hapon. Human mapatik ang pangan sa mga nasikop, nasuta nga si Montesillo ang naparot nga kandidato pagka-vice mayor sa Tuburan. Gihimakak sa 30 anyos nga si Montesillo ang kalambigitan niini sa illegal nga drogas. Nabot ko nga to kay ang si Ate Jik, kong friend, pagpadaon pagkwarta niya, akong ihatag ba, ako'y padala niya, moto. Luan Merondina, Balitang Bisda.